Straight to the point. Na atong balikan. Kini mga higalang memorandum nga giisyo ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ang iyang mga programa hala mao gyud ipatuyang. Lahi mag-priority si Pambari 4. Ang iyang priority unsa mga higalay gusto sa mga tao. Mabitan na ingon sa nga magpatawag na sa People's Governor. Straight to the point. Unsay gusto sa mga tao. Mo nang gibutang siya diha. Ang unahon og address kining problema sa ato mga hospitals. Natay provincial hospitals Karkar, natay provincial hospital dito sa asa man ning usa ka provincial hospital tos Danao, Tuapas Bugo. Nya dito tay mga district hospitals. Mo ni unahon. Dili kay unahon ng suroy-suroy. Pero kiniyang memorandum giuna gyud mga higalang suroy-suroy. Unahon pag-address kini mga hospitals, Karkar, Balamban, Bugo, Danao, o mga district hospitals nga under sa Cebu Province. Muna'y basic services nga imong ibalik sa mga tao. Unsang kalakiha mga kagalaan nga, iyag yung gusto iyaging ipakuan niyang surusuroy, na wala akong tiwason sa basa ha. Ingon dire. Subject creation and establishment of trust funds for various programs of the province of Cebu. Ingon siya, in our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sabi ni Saya pa, sa ato kunong pagpadayon sa ato mga kinini ang paningkamot, nga mahupay ang kinabuhi sa atong mga konstituente. Mahupay sa kagaral. Kana suroy-suroy kinsa may mahupay anang ikaw ra may mahupay anak kay ganahan ka maganang sige suroy-suroy. Kaya ako lang nang gagi katawa-katawa ha. Pero kana suroy-suroy tinuoray lang daghan po nagbagulbon ana dito sa kalungsuran day. Ida ning kalaking gobernador Gwendolyn Garcia maapil may kahago dire. Ya kita lang nagkatawa mga higala. Sa ato kunong paningkamot nga mahupay ang kinabuhi sa itong mga konstituente in relation to section 309 paragraph B of Republic Act number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. May kalambigitan kuno ni ining maong section 309 paragraph B sa Akta Republika 7160 nga sa laing pagkaila mahigala nga Local Government Code of 1991 and pursuant to existing appropriations, ordinances, and commission on audit. O pinasubay usab kuno sa kinini ang mga existing sabay Bisaya sa existing day kining kasamtangan exist no nga mga appropriations, ordinances o mga sa commission on audit kun kuha nga regulasyon. You are hereby directed to create and establish trust funds to ensure the continuation, preservation, and maintenance of the following to it. Inaana pa siya. Ikaw gidirektahan, ikaw gimanduan nga maghimo o mag-establisar og trust funds aron pagsiguro sa pagpadayon, pagpreserbar o pag-maintinar nining mosunod. Mahimuon sa trust fund aron nga ma-maintinar ning mosunod. Unsa man number 1 Suroy-suroy sugbo. Kaya mo na, sa tanan nimong program, ang suroy-suroy sugbo mo ay number 1 yun nimo. Gikalimtan nimo ang basic services sa mga tao. Ginumber 1 tanan nimo diya nga alang sa health, alang sa mga hospitals. Tanawar ko ni iyang kalaki day. Ang number 1, Number 1, suroy-suroy sa sugbo. Ordinance number 2024-01 and 2024-14. Tanawa? Number 1 doon yan ang suroy-suroy sugbo. Mo ni napildihan ni mo diha. Kaya sige ka lang ka suroy-suroy yung naglisod ang mga tao. Parehal ko na sa pamilya Gwen. Governor Gwen.
Sus na unsa ka man in taon oy. May na lang unta ako. Muyon ko sa imong igsuon nga si Winston nga sana lang nagpasalamat sa imong mga konstituente. Ni congratulate ni Pam Baricuatro og nisulti siya nga sus, unya nagpahinumdom pa siya, nahinumdom sa siyang amahan nga sa publing sa iyang katarong mga higala nga pagpangalagad. Nakasuway pildis ni publing ngadto ni Kaminiro wa gid daghang istorya. Pero ikaw hangtod ron, wa pagi ka mamutos. Tanawa na ko na imong priority, oh. Mo na napildihan ni mo. Kay sama ba sa usa ka pamilya ba, o ikaw inahan ka, sige ka lang suri-suroy to suri-suroy, di ay imong mga anak niliway kaon, unsa may tawag ni mo na. Di ay anak ni mo din nahilantan, unya human, way tambal. Unsa ka may taon? Mutabang man gani ning mga civilians? Mutabang man gani, willing man gani nitabang ako doon ako gika-istorya mga doctors. Di lang magpaminsyon. Willing sila, inagsugod na ni Pam Baricuatro day. Ready sila nga mutabang ni Pam Baricuatro. Unya gani karon, day chat mga higala si kinani ang Julie Flores nato. Nga tua gani si Pam dayron sa kauluhan kay dunay gidawat nga mga dialysis kuan. Mga ekipo. No ha? Wa pa gani kalingkod nga kanang June 30 pero nanay willing. Nga naman maumanggo ni atong i-address. Og tinuod kang doon na kay kasing-kasing sa mga kabos. Gwen, wa ni mo number 1 tanan nimo dang health. Susuloy man imong number 1 diha. Kaya ako lang nangyagi katawa-katawa ha kay di una gid mo kiat-kiat nimo diha. Agi ko lang ni katawa-katawa. Og ikaw may inahan sa probinsya, unahon nimo unsay basic services para sa imong mga anak. O tanaw ha, parehas sa usa ka pamilya ba, usa ka panimay. Di ay bata diri gihilantan way tambal nya ikaw nagsigi kag tungits ha. Yagi ko lang ni katawa ha. Sige kag surusuroy. O man iyang hilig mo, duda ko nang gawin pagkabata inaligan niya. Dahil mo, pilitik hindi ka puyog bahay siguro ni. Kanya imong ipasunod ng pamilya nga lahi man sa priority. Ang health ng iyang priority. Na magdepende mo na pareho nag-business indakin nga kana mga businessman bitaw tudloan ka og magpangay kag advice nga unsa may maayong business, unsa may hilig nimo. Naon ka day? Ganahan kog kuan. Mingon niya ganahan kog coffee shop niya, hilig kag coffee shop, hilig kag pangapi, hilig kag kuan. So di makay kuan o dili kay mayo nang kuan na. Ug usay hilig mo haum-haum na nimo. Og mingon ka nga mo business kog mga kuan, mga sakyanan. Unya hilig ka ning mga makina, hilig ka ning mga sakyanan. Kay og dili gani ka hilig di na mo imong kuan. Tudloan sa kanila kana mga businessman nga tudloan kag tinarong ba daghang mga businessman mga tarong nga motudlo sa nimo ba. Ayo lang ng klasiha. Ari lang kas kuan kay kana ay lipat-lipaton sa kasong mekaniko anagwa kay na mauham sa gamayng makina. Yagi ko lang ni katawa ha. Ipahaom-haom ba sa imong hilig? Amot mo uyon siguro na ko si paring kuan Julie Flores ana. Good morning nimo da pre. Okay, negosante mo to. Kana bang i-coach ba pug kaday? Nga kuan kana na ang mo ni imong hilig. Unya mahilig ka ng kuti nga business po kay mga sari-sari store, di gani ka mahilig kuti-kuti gani, ayon na lang ana nga klase sa business. Ang uban pod nga mga basic ayo, og doon na sila mahigalay kwarta panalitan punda sa mga apartment. Mga boarding house na madadara ng business ana kay di ba kayo kuti. Pero dugay ang imong ROI, yan ang klasiha. Pero gusto kag paspas ROI katong kuan pero mo lagi hago sa kayo, no? Pero kuan gyud ka kanang mga kuan kini ni ang matawag nato mga higalag. Imong ikos imong hilig-hilig yun. Kinis guhin duda ko na hilig yun nagsusuroy. Pwede ka suruyan yun ni kayo.
Ako lang nagagi katawa, ha? Na. Oo. So, duda ko kini mo gini gusto gyud suro-suro gyud permi. Nya karon og si Pam dili kay hinuroy. Dili sa mo sunod anang klase, ha? Og ang iyang gusto mahigala kay nabra si anak nga doktor, si Pam. Di arita sa kwan. Kay serbisyo publiko gyud imong gusto. Unahon gyud mo basic services. Ngadto gani kas gawa sa nasod mahigala ang ilang healthcare dito maayo gyud kayo. Mo ginagiuna gitutukan man ang ika magkasakit-sakit dito naa ang ilang mga hospitals kompleto, ha? Dili ka makarelate ani Gobernador Gwendolyn Garcia. Kay di man ka moadto sa mga district hospital og imong pamilya bitaw magkasakit-sakit dito man tugpas private. Hindi ka karelate. Anya mga pobre dito sa probinsya. Ha? Naunsa maning o giuna gina number 1 suroy-suroy sa Sugbo. Number 2 Sugbo sigurado. Sigurado. Number 3 Sugbo negosyo. Number 4 Sugbo kahanas. Kini Sugbo kahanas unsa man ni day? Og maayo ni okay padayon ni pili-pilion na ning maayo. Sugbo patubig, Sugbo kurente. Asa man dapitan ni? Kini mga ina ni. Iklaro ta ni, ha? Sugbo simento. Sugbo sentro. Tourism. Canyoneering and river adventure. Kini mga pulos gud ni mga kuan yang giuna, oh. Cebu Provincial Government lot sales. Settlement account. Mactan Cebu Bridge Management Board. And ongoing projects under the 20% Development Fund. Wa gyud sa health. Straight to the point. Siya laning tawhana, babayhana, ha? Di pa lang undiir ka maayong nagpungpugong lang ta kay undiir, di pa undiir maayong kang balikason. Straight to the Now, point. klaro-klaro ba? Real talk ba? Ma-apply man nato ni ba? Imuan ta mo analogy nga kanang palasayon kay sabton. Si Gwen, siya mo inahan sa probinsya. Kay ikaw may gobernador. Nga ikaw nga inahan sa probinsya, di po sa mga doctors ay, di po sa doktor ha, basahon kanino itong taon. Wa pa ni sa mo, hatag sa ilang kaisog, mahigala ka ni adto pero karon nana. Tungod na mga higala na hadlok po na nimo ng uban. Gukod kag taman sa ginhawa. Straight to the point. Natanawa ha, magisgot tag klaro yun. Ikaw inahan sa probinsya kay ikaw may gobernador, gipulihan ka karon as manager. Kaya nga naman, ikaw nga inahan, ang una nimong buhaton, ang basic services para sa imong mga anak. Numero 1 gyud na mahigala kanang unsay maka tabang nato nga alang sa ato mga panginabuhi, alang sa ato mga medical mga higala nga problema, kana magyong healthcare. Wato kag laing nasod. Ilag yung giuna ng healthcare ndakin. Unya, unsa bang hitabo? Agi unsa man nimo ato mga public hospitals as compared during the time of Davide? Layo kayo ka. Straight to the point. Si Davide, sa iyang panahon wa po niya tagain ng suri-suri Sugbo dahil nga maoy iyapon. So kanang imo, lahi imong priority. Suri-suroy. Ug nainahan ka, ug ngari pa ni sa panimalay nga, gamayng panimalay, ang inahan, day anak dili nagkasakit dahilantan way tambal hala sige sang suri-suroy gadwa siguro kag tungits. Dili maoy prioridad kanagong suri-suroy. Mag real talk lang kita, ikaw kinabot mo o yun makanako Inday Ken o ikaw Inday Maris, pag pimiron itong panarbaho anak gani natay kwarta ron madawat numero 1 ganito una ganitong budgetan na kini atong kaon yun. Ha? Moabot sa certain level sa imong panarbaho, sa imong sweldo nga madawat nga usa pa ka kauna-una day nga noroy ta na ha. Primero ana mahigala ka na yung imong budget una. Be, kabot pa ta sunod kinsinas. Pahandaman nimo na. Pagsugod nimo trabaho mo pa na imong sweldo,
Di pa kay kakuna-huna ikaw Maris mo yun kanako inday Maris. Di pa kakuna-huna dayon og manuloy-suloy ta tag Hong Kong ha. Paulaulahin na to na doon tayo madawat-dawat yung mga at least binta-bintahan na gamay ha. Usa pa ta mo susuroy. Ang una ganito anak, di pa kakuna-huna anak primero. Ug doon ay gamay kwarta may taga ayo sa kay napatay ba nga bayranan. Para ko kana mga empleyado din ha. Unya nang kanahuna nakagkuan, di man kay nang mag-loan sa ako sa SSS kay akong isuri-suri Boracay. Di man ko magbuot anang kuan na ba? Kuan po na nila, ila po na mahigala magkuan sila. Pero kasagaran gyud ang prioridad ba? Ang paghatag priority ba nimo sa gastuhanan? Ang budgeting ba nimo? Kasagaran gyud ang budgeting ana unahon gyud unsay basic. Kining imo ang basic ini nga to mga hospital, gitagaan nimo ng mga doctors inhang klaro, na mga tambal, giuna na. Ang imong giuna susuroy man, hangtod karon nga mobiya na kadusik adlaw ka na lang. Maghimo-himo pa kag memorandum, nga imong gapuson si Pambari 4 di sa maka lihok sa iyang mga prioridad. Kadto ning 1.2 billion unsa may kalaki nimo to? May gani ka na mayo gani kay na kuanan ka, nabantayan ka. Straight to the point. Karon na po do, gi-enumerate niya number 1 yung suri-suri oh. Anak lang ka makaingon sa gikalaagan kining Gwen Garcia. Imo gyung gapuson, dili man na may priority pam. Og ngani kana may makahonghong ni Gwen. Kana na ba imong suri-suri no mo gani na pilihan gani nimo. Kay dili na ang mga tao gusto nga kana may priority. Ikaw may nalipay ana imong suri-suroy. Prangka-prangka ang pagkaistorya. Naapil yung mga tao kalipay na suri-suroy day. Tingali na ipipila nga mapudyot lang. Siya may nagsuri-suroy, naantay mga mahal pa kay gasto. Alam mo, kuyog siya suri-suroy dito mga kaigalaan. Mas mayo maganin nga to mga foreigners ang naa diha. O natay mga bisita, musuroy silang ila day. Sila may magkunang mo plot sa ilang schedule asa may gusto anay mo adto. Iyo, pakuyugo na package mo suri-suroy mo, ikaw may leader. Pag-abot dito sa kwan, mosugat ng mga taga-munisipyo, mosugat ng mga kwan, apil-apil silang tanan. Kanya nag-abot ni Governor Gwendolyn Garcia dito, tagaan ko na bulak na. Naay mo hatag bulak ko sa buungan sa kwan na. Kanya dito, sila rin nagsabot ito dahil nga, kung ano paliti-paliti bulak, masukur naman nagway bulak. Maoy akong nadunggang istorya. Di lang ko mo confirm, pero mo'y akong nakuhang istorya nga, bida. So gatas Gwen dito, niya butangig taga-ig bulak. Kining imong panggobyerno, Governor Gwendolyn Garcia, o kining mga prioridad nimo. Kanang imong pagdumalas Kapitolyo, luod kayo ka. Prangka-prangka lang pag-istorya, ako'y giluod nimo, Gwen. Kanang imong pagdumalas, imong panggobyerno sa Kapitolyo, perting luura. Straight to the point. Mo na nga gipulihan kas mga tao. Kini suri-suri sugbo mo ni kapildi nimo na. Ha? Una-una siguro dali. Mo man kapildi nako ako na ipadayon kay ron nga mapildi pos pamila. Ano yan, paghamong ni iya ba? Ipadayon ni pala nga mapildis pamila di mag-artist pamila mapugo si ani nga iyang ipadayon ni akong programa. Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigalaan ha. Oh, ato ni agi katawa-katawa gamay. Now, kini ni ang magani ni mahigalang doktor nga nagpost ani, taas-taas niyang post ha. Labot ni mahigala sa atong healthcare. Tawo, suri-suri sugbo. Na may pasagdi si Pam sa iyang kuan, gabiha pagkalahi ag batasan ni siya. Ang gusto sa mga tao, unsaon ng kwartas Kapitolyo, ang health lang gusto. Ayaw pagdiktahi si Pam Bari 4 unsa iyang himuon. Straight to the point. Unsa? Karon pa ko ka sugat lagi naning klasiha day. Ang mga gobernador sa una ni ka, kana mapildi ba? Munaog man dayon. Ug tinuod ka nagmahal sa sugbo bitaw Gwen. Ay nagpapakaroon ingnon god. Ug tinuod ka nagmahal sugbo. Sports lang ihatag sa sunod nga manager.
Ayaw og kanang igapos niya, imong igapos anang suri-suri subo di man na mo ilang gusto. O dili mo ilang priority. Ibutan tag na sa ordinansa, pero dili na tagaan og mo budgetan na to og dago. Ha? Ang budget nito ibutang na dapita kay dili na mo prioridad sa mga tao. Sikay suri-suri nga daghang gipang gutom, daghang gipang nangasakit. Straight to the point. Adto nimo sa ospital. Tiya mo na sa una, naapay mga dialysis dito, mga higala na ay capacity ang atong mga provincial hospitals ana. Na ay capacity. Kay mo arigo ka sa Soto, ang naglinya sa Soto god, kanang Vicente Soto mahigalag, na ay mga masakiton, adto na tog pauna. Masangit ba dito sa provincial hospitals, dito sa district hospitals. Kay kaning Sotos, national government man ko ni Daikin. Mukiter ni sa mga katong dinagko na mga problema. So katong mga gagmay-gagmay lang nga makaya ra dito, makaya ra mas mga doctors, adto lang na dito. That's number one. Kaya ang Soto gud karon mahigala ang maglinya sa Soto kanang mag-opera lang daan o kanang mga sakit-sakit na tag 40 ka magpalista ka Soto, ika 40 ka, ika 50 ka. So kung ma-accommodate na dito sa mga probinsya, at least dili na maghuot diri sa Soto kay kanang Soto asa gong Mindanao day mo are. Nya kita province sa Cebu, kita man maoy richest province. Straight to the point. May na magkatilaw sa basic services po ng mga tao. Nining richest province nga sige ni magpanghambog. Nya ikaduha day gawas ana nga di na kamulinya diri. Ma-accommodate ka dito. Kanang masakiton, kanang pamilya nga dunay masakiton nga naa, mas pabor nila kung tuwa dool sa ila. Naa ng hospital, kay magluto naman na sila, doon dito, ang bantay, ang mabantay, ang mukaon dito sa makuan. Lahi ba, kanang layo, kay kada ka sa Cebu City, nga taga-Argao ka, taga-Sambuan ka daikin. May imong arion Cebu City, dili malalim, oy. Ang gasto, ang imong katulgan diri, labi pa ka ng Soto landaan, usa lang ka mo bantay na. Di isa mo alaw og duhay mo bantay day. Usa lang. Di ba nalalimpod ka nang ikaw magbantay kag masakiton ikaw usa. Mabiyaan man nimo na kay biyan sa akin naipaliton tambal, naipaliton kuan. Whereas kung tuwas probinsya dool sa inyo, na kay mga masugo ba? Takog kalainan, oy. Kiniwa gini tagaig prioridad ni mga higala. Wala dahil may po sa usa ka doktor ako ning atagag pagtagad ha. Nga, doon na untay capacity. Kato mga dialysis dito sa una day. Mabitaw, nakasuroy ko ng Vicente Soto. Doon naging mga kwa dito kato pag-ayo ang Vicente Soto nga wala lang sa dialysis kay ang Soto giayo pa ana. Ang mga tao, ito na problema sila. Kaya sa una, dito sa Karkar, dito sa Balamban, dito sa Bugo, Danao, na naman sa capacity. Pag so ni Gwen mahigalan nga wagtang. Straight to the point. Ang mga district hospitals kay wa niya tagaig priority ang health. Mo na labing tinuod nga istorya. Oh, ginumber 1 pa niyang suri-suri Sugbo. Ilang unsa man ni Gwen, dili ni imong kalaki matang sa pagsabutahe sa sunod nga administrasyon. Straight to the point. Pagka marukuya nimo, ang mga tao maunay ni pili ni Pam kay gusto sila sa prioridad. Mga plano ni Pam, dili na ning imo. Ayaw pagdiktahi ang mga tao na gusto. Ha? Ang campaign ni Pambari 4, hospital na itambal na idoktor. Muna iyang campaign, so muna iyang priority. Ayaw pagdiktahi nga kanang imong sursuro, imong gusto, kay mga tao lahi may gusto. Mabitaw nang gipili si Pam, kaya ang ilang gusto, si Pam o ang iyang programa. Wa pa'y labot sa mong kabatig batasan, ha? Lagi ko lang katawa mga kaigalaan. Kaya karon imo pag yung isingit na mo suri-suri Sugbo pagkagabi ha. Ambot, di pa lang nakita on the air, di na lang napunta ko buhi ang mga pulong ako lang gipugnan kay niyaman ta on the air man ta. Pero tinuray Gwen, giluod ko nimo Gwen, nanang imong panggobyerno. Muna prangkang pagka-istorya ha, kay mukihar ba kadayon ang mga magkuan lang, mag-comment lang na. Pero ako be, ako ka inon, luod ko nimo, giluod ko nimo sa imong panggobyerno diha sa Kapitolyo. Grabihang bilang mo bayana. Dusik adlaw ka na lang ha. Dusik adlaw ka na lang dagat pag yung kahimuon dihang
Karon pa ko kasugat dan kasi ha. Ang uban mahigala ka ng di naman pahuway naman nagtarong day. Kinisel amot sa kay planuhan ato lang ihapan do sa adlaw na lanihot ta kay bawo sa buhaton ni ka June 30 ade. Una kang gobernador sa tibuok lalawigan sa Sugbo, no? Ikaw ang first pildiro nga mudiman pa nga ang iyang programa ipatuman. Asa ka mangita na? Pildi ka na. Ang imo pag yung programa ipatuman nga kana imong programa mo ay nakapildi nimo. Naunsa na higuin. Lingo yung tao niya. Ikaw may unang gobernador sa Sugbo, no, nga di manaog sa Kapitolyo og pagkadaghana pa nimo Hesus. Siya po yung unang gobernador sa Sugbo nga iyang vice gobernador iyang Kiko. Kiko man si Davide. Di ka katuo may gala graduate UP Diliman. Graduate sa University of San Carlos. Disugot lang sa gihimo-himo sang Kiko ni Gwen. Yaman ang kutob lang sa pagdukdok sa gabil, di na ganun sa kadibate, di na sa makapis deliberation, wa na. Mao siguro hinungdan dahil do kung Davide nga, abig ko na lang itong iyasad, giufilan ko sang Gwen nga, running mate, wa na siya. Sigurado, kung takang muda o gagawin na imong kauban, sa una si Magpali, okay man siya. Si Ace Durano, okay. Sa gawin na nag-offer na ikaw may running mate, wa as Davide. Bahala na lang mapildi sa dito sa 2nd District. Unang gobernador sa Sugbo nga magdumili og naog, ha?